Mga kaigsuonan ko ni Kristo, ang usa sa Bible verse nga pinakapaborito nga gamiton sa ubang sikta sa mga pastor uban pa din ha, mao ning Exodo kapitulo 20 bersikulo 3 kadto sa 4 nang ingon diya mga igsoon, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako, ayaw pagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsang makita dinha sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga nailam sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Diyos ni magsimba niini. O kani nga verse magsuon mo ni gamiton nila, no? Niya may bulong tanang ubang sikta kung sa Biblia mong gud mo igsuon, no? Sa Biblia klaro kaayo nga dunay gisgutan diya nga Diyos. Ano pa gisgutan nga mga larawan sa balaan nga gipabuhat ang Dios. Apan kung sincere pa gayud nga katudlo ang ubang sikta, ang mga pastor sila mga membro, nganong ang ilang gamiton nga sa Biblia katuro pa mga Diyos ilan ang ipahid sa Katoliko. Nakadaw mo ba nga dunay pastor nga nagwali nga uy mga igsoon dunay larawan di nga gipabuhat ang Dios di sa Biblia? Wala man. So makayong tanang nagi motibo